Kaya Hawan Festival sa Dumatong Adlaw. Gano ka mga contingents nga gikan sa nagkalain-laing tunghaan sa lungsod sa Mindanilla ang misalmot sa street dancing. Nakaangkon sa unang gati sa street dancing o dance ritual category maong Tulay National High School. Diin kusog kayang bugyaw sa katawan nga misaksi atol silang gipahigayong presentation. kaya. Ang Mindanilla National Science High School ang nakakuha sa ikaduhang dapit. Samtang ang Gindaruhan National High School ang nakakuha sa ikatulong dapit. Lain-lain nga gimmick ang gipangbuhat sa mga contingent aron mapasabot sa mga mananaway ang pagportray nila nga pagsugat ni Virgen Maria sa iyang anak na si Jesus. Mapulong ko natin pahigayong Sugat Festival 2008 dili sa lungsod sa Mindanilla. Dahil ang lungsod sa Mindanilla, lumikas sa Boga sa Tubanhawan. Kini may karapat na tuig nga gipahigayon ang kalihukan. Jonah Carrion, Balita